Yan ini karang-karang. Na. Sanog sana. What's up mga sulisana? Welcome back to our channel! So, karong adlaw mga sulisana, kita ba mo sa mga gihawiran? Tanawa. Kita mo habog pa naman na. Habog pa na ho. So, mo niya magitawag nga karang. Karang ni Besh. Karang kay. So, tanawa na kay Bao pa may magkarang. So, karon kay na may hayhayan na, di ko kaagi kay taas ka dito sa kakarang. So, ari ko manukad. Diyan mo transfer ako ato. Oh, no! Tanawa na to. Sige. Sabi rin isa. Sige. Bantay bing, sabi rin natin. Labog natin. Take two. Lalagkad ako. Ay, Ayaw ko katawatin. Away mo tayo. Hawa, bing. Di masabi. Kinikita natin siya, no? Manang. So mga besh, di na kumuhanas kabasakan kay Haupo! So ari na ko taman mga besh. Muli na ka! So, inganin ni siya, besh. Inganin ni karang-karang. So karon atong pasuwayon si Sano o kananay karang. May jacket. Balance. Dako magit kaya. Adyo pa dak kadyo hawang. Bitaw. Adyo ay dak kuan ba na. Iniktik kang nimo, mangusog ka sa isa. Ato man kamukuhag puwersa. Uy, pagkasing ka. Sige na ako Ba? Lala! Kalit sa imong pangusgan. Mangusog ka. Kaya ako taas ha. Ato ka. Yan na ba na? Tainga na. Mga naman si Kani, pangusgan ni mo si Jari. Ah! Ala, tinggi pa ko, amiga. Santi. Eh, ano yan? Mangusog ka. Ano ha? 1. Oh. Oh, mo na siya. Ka. Mo na si Sana. Sanog sana. Hala, hoy. Ano magusog? Kamaon ako no si Jata. Awa dato. Kumbate. Ma. Namar ko ada na. Hibi-hibi. Nakoy?